Nadakpan sa kapulisan ang self-confessed gunman sa usa ka konsehal sa Barangay Sawang Calero atol sa drug buy-bust operation sa Barangay Calamba. Ang kinatibukang detalye sa report ni Alan Domingo. Human sa 2 ka buwan, nahug ra gyud sa kamot sa mga otoridad ang 26 anyos nga lalaki. Kinsa gitumbok nga mipusil patay sa Barangay Kagawad sa Sawang Calero, Dakbayan Sugbo niadtong Enero 3 nining tuiga. Si Gilvin Manzanero ang gitumbok nga gunman sa krimen. Kauban niya ang laing tulo pa ka mga lalaki nga una nang nadakpan ug napasakaan og kaso. Giangko ni Manzanero nga bugti sa 90 mil pesos nga suhol gikan sa wa niya panganli nga drug personality. Iyang gipusil patay si Barangay Councilor Ramon Diamante. Si Diamante aktibo sa kampanya batok sa ilegal nga drugas nga naligsa niya ang usa ka personalidad kinsa mikuha sa serbisyo sa gunman. Giangko ni Manzanero nga gipusil niya kaduha sa ulo ang biktima gamit ang 45 kalibre nga armas. Dugang niya nga kung nasayod pa kuno siya nga konsihal diay ang target, dili niya kuno ihinayon ang pagpatay niini. So kumpleto na ni sila, gunman, driver, ang driver sa motor nga iyang gisakyan, ang middleman katong kuan ug ang tag-iya sa motor mismo kay ang motor habal-habal man ni. Suhol ra ba? Sugo ra. Isugo ra ka? Mm. Pang ano man kuno? Kay ang kuan lagi asset ko no to. Mga istorya ba asset. Nya ako nanganglan sa kwarta mao nabuhat doon ako. Mga ilang pasensya nila. Nadakpan si Manzanero sa kapulisan sa laing kaso paghupot og illegal nga drugas nga mitimbang og kapin 60 gramos nga nagkantidad og 408,000 pesos. Ato sa gipahigayeng buy-bust operation pasado alas 5 kaganinang buntag sa Sitio Almicin, Barangay Calamba, Cebu City, diin nakuha usab gikan kaniya ang 45 kalibreng armas ug mga bala. Involved man sa din siya sa pagpamaligya og drogas. So through the efforts of Police Station 6, ato ang lead unit na to ani, gipangaluhan ni Captain Reyes. Gipangitaan yung pagi unsaon paglure niya nga mapagawa siya lungga, which is mao to gitransact siya og drogas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.